pamaagi aron nga maminusan ba. Deterrent man ay kasama. Kining checkpoint usa kini ka deterrent sa mga krimen. Nga naman, kung ikaw kuno kriminal, kinsa may kriminal, panalitan tulisan, kinsang gwapuang tulisan nga kanabang magmaisugon gihapon sa pagpanulis, bisan pa nga iyang nakita nga naglibot, nag-alirong ang kapulisan kaniya o kanila tungod sa gipahigayong checkpoints nga ang ilaga magdula man lamang kung wala ang iring. Kuskus ko, kuskus ko, kuskus mo, batikos nating lahat. Usa, kung kana nga ihimplo kasama ang ilaga magdula kung wala ang iring, muna'y giadaptar sa kapulisan. Nga basin pa man, kung pinagi sa mga checkpoints, mapugnan ang plano sa mga tulisan sa pagpanulis. Dili lamang tulisan, apan uban pa nga mga krimen kasama, karnaps, usap pa ng uso sa dipolog. Muna'y gihimo sa kapulisan, pero di mangguni kay permanentihon. Siguro, panahon-panahon lang. Panahon. Panahon lang. Muna mga kasama, nga, di po siguro makaingon nga, murabag, siguro gihaguan po ng pulis. Kay sig panakop, kunya to'y madakpan. Mureklamo pa mga kasama, kay kahasol ang gimugna sa checkpoint gikan sa mga motorista. Radyo mo, nationwide, RMN, kuskus, batikos. At ang makasama ang bistuhan ay segment sa Kuskus Batikos sa Pansadili pa. Atong dawaton ang pulso ng bayan gikan sa gawa Sir Bert may mundag. Mayong buntag kasamang Archer. Yes, kasamang Bert, kumusta may mundag? Sa atong pulso ng bayan. Isa atong pulso ng bayan karon kasamang Archer. Ang akong gamay yun ako na po mao ni kina sakto tong imong giingon nga may tungod sa pagbalikon ba sa security force sa atong mga kapulisan. O sana ni anak kanang pagbutang og mga CCTV no para adunay deterrent o source of kanabang paghadlok pod sa mga murimo o krimen sa man ni anang tulis. Kaya adunay kuhaan camera, of course, madlog mo po ang muhimo o dauta tungod kay makita niya sila. So, of course, madlog sila madakpan. O kung sa pa ang mga maayong nga himuon diha para mapalig-on ang security force, no? Pero alang napog yun sa akong kaugalingon, mas nindot o maayo yun kung kanabang mapalambo na to kining pagpahibalog yun sa kadaghanan ba nga unta matandog o mahumog ang una-una kasing-kasing sa tumang igsuon ba nga dili yun mohimo o mga ingon anak nga kasi sa krimen no sa ilang good malimot mantagod nga kini mohimo tag dili maayo nga to sa itong isig katao. Di magina siya, no? Special pa sa tawhanon na itong pagtimbang-timbang. Kung dili ta gusto himuan sa ingon, sakit po unta na ito himuon nga ito sa uwan. Buot na ko'y pasabot kasama Archer nga kanang adunay kusog na pagpalapad ba, no? Sa pag-remind sa tanan na binadari sa media nga unta ang itong mga tulumanon doon na kita pag-focus sa pagpahinumdong o pagtandog sa itong mga igsuon nga nagpaminaw nga mahigog mata sa pag-amping dili lang sa itong gugulingon o kinabuhi kundi hangtod po sa uban, no? Para nga dili na kahuna-huna o ingon-ana ng mga buhat o di pa sa po kung matandog ta dili na dahil kinanglanon ang pagbalik-on sa security force tungod kay wa na may muhimo sa dili maayong kuwan kanang buhat. So maula na no, pero kay doon naman tayo kapulisan ay sila po kay di naman gina nato malalis nga doon naman yung mga igsuon nato nga muhimo yun sa mga dautang buhat tungod kay sa karon nabutaan sila no sa ilang kaugalingon. So ang ilang trabaho kinahanglan
mabalik ng security force kayo sa man ato paagi para ma-lessen, no? O masumbo ka na yung nana nga kasi sa krimen o kadautan. Kana lang sa kasama nga dyan? Pulso ng bayan sa Kuskus Batikos. Salamat kasama Bert sa imong gi-share nga punto. Nga unta, makasama dasigon ang makatawan. Kasi na ginunta, magbuhat pa sa mga dautan nga mga gimbuhaton.